Kung atong makwenta mga kaistorya, ang kining utang ni Tatay Digong niabot gid siya. So nakoy ikapakita ninyo mga kaistorya din na say nagpakatap no, gitawag ni siya gyud og fake news mga kaistorya. Tungod kay ang nakita nato dinhi sa social media mga kaistorya, diin ilang gipakatap diri sa Facebook kabahin ining utang no sa Pilipinas. Unya ang nakapait pa gid ni mga kaistorya, pait pas paniyawan tungod kay wa sila igong source, nagbutang-butang lang sila mga kaistorya og pilay kantidad sa utang karon nga administrasyon. So atong ipakita inyo mga kaistorya kung pila og kinsa ang nangutang nining mao nga kantidad mga kaistorya. So mao ni mga kaistorya no, ang utang ni kanhi President Duterte niabot og 7.2 trilyon sa unom ka tuig bali sa usa ka termino ni Tatay Digong mga kaistorya. So ang giingon pa diri mga kaistorya no, may pandemic at nagbigay ng 240 bilyon ayuda at kabilaan ang proyekto. So mo ni siya no mga kaistorya nga ang utang daw ni kanhi Tatay Digong 7.2 trilyon sa iyang usa ka termino mga kaistorya. So dire sa side pikas mga kaistorya kang BBM, ang utang ni BBM kuno 15.8 trilyon in 3 years. So walang pandemya, walang proyekto, kabilaan ang utang. So kaning giingon dinhi mga kaistorya nga walang pandemya, walang proyekto, kabilaan ang utang kuno. So kini lang dinhi mga kaistorya no kaning giingon og walang proyekto. Kini siya questionable gini siya mga kaistorya tungod kay sa atong nakita sa mga balita daghan gyud no ang mga nakita nga mga proyekto nga ato ang nahibaw-an mga kaistorya. Labi na dito sa part sa Luzon ug bisan dinhi sad sa Cebu, sa Visayas ug sa Mindanao nga mga tulay mga kaistorya. So kini siya mga kaistorya klaro gini siya mga matawag gini siya og fake news no tungod kay wa gi siya igong ebidensya gibutang-butangan taon ang dagway ni Tatay Digong nya tatay ni Marcos PBBM nya mao na nagsulti diri nga unsa nga mga klase sila nga pagka-leader mga kaistorya. So pero doon ako ikapakita ninyo mga kaistorya ang utang sa panahon pa ni Quezon hantod sa panahon ni Noynoy. Atong ikumpara mga kaistorya, ako dili magiko ingon hanas og math, pero makwinta-kwinta man nato ni mga kaistorya. So ato ning tan-awon mga kaistorya no. Nay giingon diri mga kaistorya sa social media ni sa check.ph, Noynoy administration incurred a debt of 1.37 trillion while the national debt increased to 12.68 trillion under the Duterte admin. So meaning mga kaistorya gikan sa pagnoynoy dunay utang no nga 1.37 trillion una hantod sa panahon na ni Tatay Digong niabot siya og 12.68 trillion mga kaistorya. Og diri sa lain nga source atong ikapakita niyo mga kaistorya no. Dinhi sa Bureau of Treasury mga kaistorya, giingon diri nga ang national government debt recorded at 13.58 trillion as of end of September 2022. So pagkanaog na ni Tatay Digong mga kaistorya, niabot na siya og 13.52 trillion sa buwan sa September 2022. So 13 no, 0.52 mga kaistorya. Pero ato ning i-kumpara mga kaistorya kung karon nga panahon na ni PBBM kung pila na utang mga kaistorya ato ning makita mga kaistorya no atong tan-awon. So giingon diri mga kaistorya no nga sa for 89 years spanning 14 president from Quezon to Noynoy Aquino, the accumulated debt was only 6.6 trillion. It must be highlighted that the Duterte government borrowed 7.2 trillion in just 6 years.
more than the 14th president and 89 years combined ang punto ni Gadon. So sa ibabaw ni mga kaistorya atong basahon, ito raw ay dapat na malaman ng bawat Pilipino upang maintindihan ng bayan kung bakit lumubo ang utang ng bansa lalo na noong panahon ni Duterte. So klaro kay mga kaistorya nga ang giingon diri nga sa 89 ka tuig mga kaistorya, 14 ka presidente gikan sa panahon ni Manuel Quezon hantod ni Noynoy Aquino, ang accumulated ra nga utang mga kaistorya nikabat lamang og 6.6 trilyon mga kaistorya. Unya, niingon sa diri nga it must be highlighted that the Duterte government borrowed 7.2 trillion in just 6 years, more than the 14th president and 89 years combined ang punto ni Gadon. So, mo na siya dako gid kayo ang nautang ni Tatay Digong mga kaistorya no. Tungod kay ato mga isang nasayod, nakita man sa nato kung unsay mga resulta sa mao nga mga kwarta mga kaistorya. Kanang gitawag nila og build program mga kaistorya. Gipanindutan ang mga karsada, mga building, mga tulay, daghan mga infrastructure nga nakita sa kagamhanan sa panggobyerno. So mo na nga mao sa to nga usapay rason nga nganong dako sa gyud ang nautang ni kanhi President Tatay Digong mga kaistorya. Apan atong tan-awon ang kining utang karon mga kaistorya og pila na gyud og kanang nakuanan sa bagini nakita bagini nato ni kupila gini mga kaistorya atong tan-awon diri no. Sa Philippine News Agency, source po ni siya mga kaistorya sa usa ka social media sa website Philippine News Agency. Giingon diri mga kaistorya nga government debt slightly down in December. So updated ni siya February 4, 2025. So klaro kay mga kaistorya no nga atong basahon diri nga the national government total outstanding debt amounted to 16.05 trillion in December last year, down by 0.24% from the 16.9 trillion in November. In a statement Tuesday, the Bureau of the Treasury said that the end-year debt level is closely aligned with the 2025 budget of expenditures and sources financing projections of 16.6 trillion. So makita nato mga kaistorya nga kung atong makwenta mga kaistorya ang kining utang ni Tatay Digong niabot gid siya og 13 kapin trilyon. Pero karon mga kaistorya sa tulo ka tuig ni PBBM, so ni saka lang siya og 3 trilyon mga kaistorya. So asa may giingon ani mga kaistorya, giingon diri sa kining nasa atong gipakita nyo ganiha nga utang ni PBBM niabot kuno sa 15.8 trilyon mga kaistorya sa tulo ka tuig pa. Diyon sa man nila pagkwenta ng mga kaistorya. Kung kanang kantidaran niabot sa 15, wala nila gi kwenta nga gikan pa sa kanong utang nga 16.3 trillion mga kaistorya gikan pa gina sa panahon ni Manuel Quezon. So gikan sa panahon ni Manuel Quezon mga kaistorya, ang utang niabot og 6 trillion lang, 6.6 trillion sa hantod ni Noynoy Aquino mga kaistorya. Unya sa atong gibasa ganiha nga ang utang ni Tatay Digong niabot siya 7 kapin trilyon mga kaistorya. Unya plus karon so impitahon na to mga kaistorya no 6.6 trillion ug kang Tatay Digong niabot siya almost 13 trillion mga kaistorya. So 13 trillion plus karon nga administrasyon ang total mga kaistorya sa atong makita 16 trillion mga kaistorya. So asa may giingon diri klaro kayo nga piki ni siya no mga kaistorya alon lang sa paglingla sa mga katawhan mga kaistorya. O utang daw ni PBBM 15.8 trillion. Asa man na siya makita na kwentahan mga kaistorya nga ang nasa source sa Bureau of Treasury niabot naman hantod karon og 16 trillion. So kini mga kaistoryano di bantayanan kini mga kaistorya kay karon mga panahon na mga kaistorya ang kontra gyud sa administrasyon karon mao ang pagpakatap og mga piki mga mabalita mga kaistorya. Pero ato sa ni tan-awon nga video mga kaistorya kini ako pakita nyo mga kaistorya bahin sa kining utang karon sa atong karon nga panahon mga kaistorya atong tan-awon mga kaistorya.
Halos nabayaran na ng gobyerno ang utang na dapat bayaran ng bansa ngayong taon. Ayon sa Bureau of Treasury, 1.55 trillion pesos ang program debt simula January hanggang October. Mula sa halagang yan, 95% na ang settled. Ibig sabihin, 1.48 trillion pesos na ang nabayaran ng Pilipinas. As of October, halos 14.5 trillion ang national debt ng bansa. So, tiaw mo na kaistorya, no? Ang utang sa karon nga administrasyon mga kaistorya sa program nga utang niabot og 1.55 trillion. Pero ang gibayaran mga kaistorya 1.48 trillion. So meaning 95% sa utang nga administrasyon gibayaran na sa karon nga panahon mga kaistorya, no? So kana mga kaistorya, asa may ilang giingon ana nga 15.8 trillion ang utang karon. So kana sa klaro jud kay mga kaistorya nga panglingla ba sa mga katawhan aron ang mga tawo mo kontra gid no sa panggobyerno mga kaistorya. So kana siya gani karon mga kaistorya daghan gyud kay mga proyekto atong nakita no, mga solar, mga pag-usab sa mga karsada nagpadayon mga kaistorya. Ang mga proyekto sa panggobyerno mga kaistorya na adto sa Manila, bisan diri sa Luzon, Visayas ug hantod sa Mindanao mga kaistorya. Unya naay dakong utang pero karon nga sa niaging tuig 2000 mangaging mga tuig 2023 gibayaran no sa administrasyon ang mga pila ka mga utang. So kung atong ibalik diha kaninyo mga kaistorya, so ang utang gyud sa unaging panahon pa ni Manuel Quezon hantod ni Noynoy 6.6 trillion mga kaistorya, ug kang Tatay Digong 7 trillion, niabot siya og 13 almost 13 kapin trilyon mga kaistorya ang utang sa pamunuan sa Pilipinas. Pero karon mga kaistorya base sa data sa atong gipakita nyo kaninyo mga kaistorya, niabot lang siya og 16 trilyon. So ang tubo mga kaistorya sa 3 years lang ni PBBM, ang utang lang mga kaistorya 3 trillion ra mga kaistorya. So fake news gina mga kaistorya no.